Laing drug personality na usab ang patay sa gipahigol nga bypass operation sa Talisay City na naman kagahapon sa kaganihang kadlawon. Gitumbok usab nga kini usa ka hard killer sa maong dakbayan. Anang report ni Luan Mirondina. Misangpot sa sinukliay ug mga bala ang bypass operation sa Talisay City Police sa Barangay San Roque kaganihang tungang gabii ug nakalas ang subject sa operasyon nga si Eugene Cabando. Mato ni Police Chief Inspector Ardiolito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police, nga positibo nilang napalitan og gidiling droga si Cabando. Nakuhaan usab siya og 51 ka mga gagmayng sachet sa gituhuang shabu nga gibahig sa duha ka mga sudlanan. Nakuha usab sa crime scene ang gigamit nga arma sa suspitsado nga may tulo ka mga empty shells. Pagka-consummate sa bypass, may kalit lang ni siya pag talikod niya, imbunot ni nakapabuto ni tulo, unya may lang gani kay nga to ang mga kauban sa DEO naka-cover unya na igo na nakabaw sa atong mga kauban mo ni nga napagan ni si Eugene Cabando. Matod sa Deputy Chief, gitumbok nga notadong tigpayuhot o gidiling droga sa dakbayn sa Talisay si Cabando ug nalambigit sa mga pagpamusil. Diri lang sa tong area, murag na-identify nga tuloy ang napatay, kaso lang wa lang ni siya malutsigwaran kay ang tagtungod wala mo hatag og wala mo pasaka og kaso. Ingdako na ni siya karon kay ang kasagaran ng mga player dere nangakuha naman namo. Unya gigamit po ni siya mga drug lord nga pagpadala o kwarta dito sa usa ka branch nga kanang money remittance. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang banay Cabando. Luan Mirondina, Balitang Misdak.